Patay ang usa ka 21 anyos nga estudyante. Human gipusil sulod sa eskwelahan sa Pikit, Cotabato. Ang pagpamusil, hugot nga ginakondena sa DepEd Cotabato. Dugang detalye sa report ni Justoni Humamil. Patay diha-diha dayon ang 21 anyos nga grade 11 student sa Dalandag National High School sa barangay Ginatilan sa Pikit, Cotabato. Human gipusil sa wala pa mailing sospetsado pasado alas 11 sa buntag niadtong November 29. Sa investigasyon sa otoridad, samtang nag-decorate sa stage ang biktima kauban ng classmates niini. Kalit lang kini nga giduulan sa suspect o gipusil sa pipila ka higayon ug ang panghitabo nasaksihan sa pipila ka mga learner. Naglalakas at dinapitan itong biktima at pinagbabaril dito sa yan na kung saan nagtamo siya ng sugat sa baitamo. Nagtamo siya ng tama ng bala sa kanyang ulo at sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Alright. Agad naman kumaripas o di kaya sumibat itong suspect sakay ng motosiklo. Gilayog nagpahigayon og hot pursuit operation ang otoridad. Dili pa matumbok sa otoridad ang motibo sa krimen. Sumala pa, usa ka aktibong miyembro sa CAA o Citizen Active Auxiliary ang biktima. Usa kini sa ginalantaw karon sa otoridad nga ang gulo sa krimen. Yan isang tinitingnan natin is posible na itong relate natin dito sa kanyang pagiging member ng KAA ng NITID and of course other than that we are still conducting profile and background investigation sa ating biktima para po magkaroon po tayo ng konkretong motibo behind this incident. Ana-ana sa punerarya ang patayng lawas sa biktima. Padayon ang pagpanubay sa otoridad sa krimen. Hinuon na doon na sila ginalantaw ng mga person of interest. Ngayon sir, meron na tayong naririnig. But we are still gathering facts and information and evidences to para ma-build up natin yung mga suspect natin. Samtang hugot nga gikondena sa Schools Division sa Cotabato ang maong hitabo. Sa statement sa DepEd Cotabato, ang pagpangatake sa mga learner og tulunghaan dili matud pa madawat nga panghitabo. Nanawagan sab sila sa otoridad nga mahatagan ng gustisya ang pagkamatay sa estudyante ug madakpan ang mga responsable sa krimen. Nagpaabot sab ang buhatan og pahasubo ngadto sa pamilya sa biktima. Ginasulayan pa og kuha sa GMA Regional TV1 Mindanao ang pahayag sa pamilya sa biktima. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.